Igo na lang sa pagdagayday sa ilang mga luha ang duha ka mga lalaki human kini nasapon sa mga otoridad tungod sa pagpamaligya sa ginadiling druga sa may Purok City, Barangay Mahogany, Butuan City. Giila ang mga suspek nga si alias Tabas sa 30 anyos ulitaw, parcel rider o kasamtangan kini nga nagapuyo sa Purok 8 sa Nisgutang Barangay. Lakip usab nga nadakpan si alias Kevin the Great, 27 anyos ulitaw, walay trabaho o kasamtangan kining nagapuyo sa Purok 2, Barangay Tiniwisan, sakop sa maong syudad. Nakuha sa ilang posisyon ang 2 ka gramo sa gituohang shabu nga nagakantidad og 13,600 ka pesos. Lakip usab nga nakuha ang 500 nga buy bust money. Ang mga sospek giila sa mga otoridad nga street level individual drug personality. Matud pa ni Police Captain Namra Arimao Jr. ang hipi sa Station 1, dugay na nilang gimonitor ang naisgutang mga suspek sa pagpamaligya o ginadiling droga og naakto kining napalitan sa poster buyer nga mao'y hinungdan sa ilang pagkasikop. Nanawagan pa ang maong opisyal nga kung dili gayud moundang pagpamaligya og pagnegosyo niini labi na sa ginadiling droga nga makadaot sa kaugmaon sa mga kabatanunan, ang kapulisan padayon nga magasugpo para madakpan ang susamang daotang buhat nga makadaot sa katilingban ilabi na sa kabatanunan. Dugang pa niya giawhag ang mga ginikanan nga suportahan ug tabangan ang mga programa sa gobyerno mahitungod sa ilegal nga droga. Mga katrupa, lig-unon ta ang atong panglawas. Mag-inom sa makanunayon sa Zanton Plus Gold ug Zanton Vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, Junje Lebrias, XFM News.